Diyan nindot kayo nga hisgutan ron kaning congestion o kanang kahuot sa mga presuhan sa tibok Pilipinas karon to taon lang ha. Pero kagabi alas 7:06 matod mas peoples nga nibuto na pod. Kadungog mo ha. Nibuto na pod ang Bulkang Kanlaon diin nakapahasi ni sa mga residente didtong napita sa Negros Oriental ug Occidental area. Matod pa unang nagpahibaw ni si Mayor Butchok Cardenas. Yawa ni Mayor Butchok. Chok, morning. Matod pang Mayor Butchok, automatic andam ang ilang mga rescue personnel. Kung pananglitan mo sa motpa, di hinoon kayo, grabe ang pagbuto. Mao na hiwa hinungdan, nga wapon mo kadungog sa pagbuto ni Anton. Gabi ini ni buto. Wa na ka osbi posible. Ini karong buntaga kay ang pagbuto mo hinahinay ra. Kagahapon dire ang inyong kuan, ang inyong paboritong bangag. Kuyog-kuyogan sa duha ka mga sekretary. Sekretary Cristina Prasco, Sekretary Rex Gatchalian sa DSWD ni Anhi kagahapon ang bangag. Mutanaw anang gitawag nila VDRC. Naadias Barangay Tingob ba? Matod pa ang VDRC, Visayas Disaster Resource Center sa DSWD. Nga mao na giingon nilang mechanized production system pagpangripak og mga food packs alang sa mga trahedya simbakulang kung dunay mga kalamidad nga mo dangat. Matod pa nga ang maong mechanized production system mo putos ni o mo ripak ni hasta tagpila kalibos batag oras. Ang maong giduaw sa presidente, wag ko nilaming duaw niya, wag ininungdan. Loko na. Ang maong makinarya sa VDRC, punduhan ko nun nagikan sa disaster fund, diin naa mahimutang diha sa Tingob, Barangay Tingob, Mandawi, diin ang tanang pagpamutos na matingob yun. Dito sa Davao, kaghapon, nakahilak yun Sara ko noy. Nahinumdum siya sa mga empleyado sa kaning Loko na. Davao samtang mayor pa siya. Iyang giingon nga wa na kunoy chance. Ila na kunong nadawat sa pamilya nga wa na chance nga mauli ang kanhi presidenteng si Digong de Pilipinas nga buhi. Base kuno sa giingon ni Presidente Digong nga iyan ang gidawat nga adto sa mamatay sa ICC prison, presuhan sa International Criminal Court, diyan nagpadayon. Karong gabi, wrap up na diay ang ilahang presentation sa kuan, mga ebidensya sa depensa, pinaagi ni Nicholas Kaufman, din posible, kay kuan pa man pre-trial pa man kung doon ay mga igong ebidensya nga ilahos yun nga to sa trial proper, mahibawan unyang gabi. Atong igaw matod pa nga, lison ang kahimtang nila kay murag Anton dawat ako sa Digong Anton siya matay dito. Samtang tuwa po dito yung mga classmates o yung mga suon nga higalam nga abogado, tuwa po dito sa the Netherlands karong mga orasa kay padayon pa man hangtod unya ning alas 5 diris ato alas 10 buntag dito sa ilaha. So unya panghapon nga tuwa po sila dito sa Netherlands, sa Europe man Samtang si Attorney Levi Baligo nangay dispensa nga mo angoy na appeal man din ako sa Laila de Lima. Ang kanhi senador ang gipapreso ni Digong unya karon tuwa na sa Kongreso isip representante sa party list nga ML dili tong Mobile Legend kun dili mamamayang liberal. Matod pa nangay isag dispensa, matod pa ang Attorney Baligo nangay isag dispensa sa kanhi senadora tungod kay napil lang yang sa listahan ni atong mga 18 ka mga sakop sa Philippine Marines nga namasangil nga sila kuno'y tighatod o kwarta sa mga gipasangin lang kawatan sa Kongreso. Nakibganay silang gihatan ang balay kuno ni Presidente Bangag. Din sila kanhi mga empleyado o mga security escorts ni kanhi kongresista Zaldico nga ni-resign sa ayahang pagkakongresista isip representante sa Ako Bicol Party List. Daghang mga ako no? Ako Polpol. Oo ba? Abay ako Polpol Party List, no? Naloko na. Wagin ako makuha ang contact ni Attorney Levi Baligod pero ilan ang kagapon ilan ang ginuso ang mga affidavit
sa 18 ka mga marine personnel ngadto sa ombudsman diin adto na kuno nila why gipakita nga mga kopya sa affidavit sa mga sakop sa media diin adto na kuno sa ombudsman tanawan niyo dito. Attorney Levy Baligon naminyo ning taga-Baybay City Leyte sa pamilyang Veloso Galinsoga. Si Malot Veloso iyang kapikas igagaw ni kanhi Vice Governor karon Provincial Board Member Carlo Loreto uban sa iyang igsuon nga si Kongresista Janet Garin. Parintera na sila dito pero kontrapartido na sila. Ang Department of Labor and Employment kagahapon ni Paibaw pinaagi ni sa ilang regional director nga si Attorney Roy Boynafe nga dunay usag gatos na ka mga empleyado sa Prime West problem kaniadto solusyon. Nawa masweldo wa pod mahatagig separation pay. Human gisirhan sa hingpit ni atong Enero human sa pagkahagsa sa maong basurahan. Naloko na. Dini patay nig 36 ka mga empleyado. Matod pa ni Attorney Roy Boynafe nga kinahanglang ilag yun ding sweldoan kay wa man sila mo file og notice of closure unya kinahanglang sweldoan wa po nila bayad og separation pay. May laki po na ining kuan sila pangwartas basura di po mo bayad og tarong. May si natoy manager ani kilang ako ning sigutan balik ko niya. Samtang ang Cebu City Government matod pa ang City Council mismo andam nang mo balik og abli o kanang expansion nilang napamang kuno 3 ka hektarya nga mga sobra atong tamukanan og basuras binalew adto na iyabo ang mga basura sa umaabot ng mga adlaw kinahanglan lang kuno i-rehabilitate bastang looya imbes nakapaldo na hento untas Jimbo imbes nakapaldo na untas Jimbo og si Iging Mutino wala hino nayate na bida ni Jimbo ang yang tinuod ninyo ako kata balik ang katong imong halin sa kandidatura mo lang ipalit mo og wing ban nga ginegosyo howler diha sa Kapitolyo Ba? Gani ay, nindot kayo ni, matod pa ha, di ay research sa Associate Professor sa University of the Philippines si Dr. Rogelio Panao, kabahin ni sa jail congestion or kanabang kahuot sa mga presuhan sa tibuok nason nga doon ay gitawag, giingon nilang 337 ka mga presuhan jail ha, kanang ginumala sa BGMP, kanang sa Naas Police Station, detention cell naman ha, lain po itong dumala sa Bureau of Corrections ng Biocor. Ang BGMP under ni sa Department of Justice. Now, matod pa ni Professor Rogelio, Dr. Rogelio Panao, daghang kuno aning ni Panao ng mga preso. Oh ba? Na ang jail congestion karon ang kahuot mukabat nga tos dulan sa 300%. Hasta grabiha no? 292% sa tibuok nasod diin dunay 337 ka mga presuhan. Ang pinakadako gyud hasta grabiha. Ang pinakadako gyud og kanang kahuot mo nang nagduyan-duyan lang itaw ang uban matuog lang magbarog. Ang National Capital Region nga dunay 38,000 ka mga pinireso diin ang design ng diining maong presuhan dito sa kauluhan 9,400 na unta ang mapriso pero 38,000 saon. Oh ba? Ingon sa maong mga pinireso itong hasta utot nila din agad kagawas tungod sa kahuot. Moni, gitawag nila nga systematic congestion ko no, ang maong, grabiha ni kadaghana, ang pagpamriso nga, 85% ni ini, mga naghuwat nga mabista, hastang pait. Under Japanese Department of Justice. Kakuwang sa mga abogado o mga husgado nga mobista nining mga pinireso particularmente 70% kuno nining mga pinireso kuno matod pa puro drug related nga mga kaso sus kumpait. Grabihan. Ang commission or audit kuha ni atong 2017 matod pa niya sa Region 4A mo'y labing taas o congestion rate nga niabot ng 975% din gisunda ni sa NCR nga niabot og 802%. Why no nihatag niya ang figure kung pilay piniresoan o pilay design sa maong mga presohan particularmente sa Region 4A
nga pertig yung daghan gahuot og maayo. Matod pa ang maong ginaghanon sa mga nang priso ni Samot kadaghan diin 73.5% mga drug-related cases nga nagsugod ni atong 2017 unang tuig nga nilingkod ang kanhi presidenteng si Digong dito sa Malacañang diin matod pa niya 87% ini matod pa nga wa pa gyud ma-resolve adtong 2025 nga gituig 87.3% ang naghuwat nga mabista ang ilang mga kaso kay duna di ay mga kriminal di ay nga nga preso rabi nas mga durugista nga matod pa bisag ultimong pagpiyansa dili makapiyansa kay wa mabista ang ilang kaso or wa gani gipahigayong arraignment. Kabiha ni oy. Matod pa ang Human Rights Watch, HRW, panahon ko ni Presidente Digong Duterte, ang mga presuhan nga gidesign lang nga masudlan og 20,000 ka mga piniriso pag abot Digong ni abot og 132,000 ka mga preso kay grabe ni nagpana itong mga panahon na way labot sa gipamatay. Naloko na. Mobalik og hisgot unya taon-taon ani kay ako ning paningkamotang dinhi Cebu City duha man na Cebu City Jail managed by BGMP gyapon samtang ang Cebu Provincial Detention and Rehabilitation Center CPDRC wala na ay dumala sa kuan sa BGMP kundi province ang nagdumaan na ay gihimo ng katasan kaniadto ni Byron Garcia.